tong kana. Ang Davao landaan may dito sa 60,000. Oy, pati daghana, no? Wata magkadimao sa tong ihap ni Brigadier General Jane Fajardo, ma'am. Lalim ka na mahigala og simple arithmetic naman eh. Basic arithmetic. Dili kinahanglan sa manang arithmetic sa mo na sa kwan sa elementary nga math ba. Ha? Ayaw mo high school na kato naman tong sugod ng mga algebra, algebra aton geometry, trigonometry. Dito naman to calculus na higher na to kanang calculus medyo mo labad-labad mang oni mo na. Ang calculus, statistics, yung mga subjects na medyo labad-labad ulo nimo pero kanang arithmetic simple kayo eh. Basic arithmetic. Unsa man nga basic arithmetic? Addition. Ako na mapapaminutudlo na ko anang mga basic arithmetic. Wa kinahanglan isla. Elementary ko, ako na mapapamay mo ko na unsa man ang kuan pa, addition. Addition nga idugang nimo na, no?